Mga pasahero nga buot mo uli silang tagsa-tagsa ka mga probinsya alang sa Paskog bagong tuig midagsa na sa mga pantalon. Pipila sa mga biyahe paingon sa Mindanao, fully booked na. Mga pantalan, naka-heightened alert na. Ano ang report? Sayo pa lang sa buntag, ingon ni ini na kataas ang linya sa ticketing area sa Pier 1. Usa sa mga milinya, si Judy Ann Siega nga muuli sa Surigao City karong Huwebes. Uban ang iya mga higala aron dito magpasko. Sa ticketing booth sa usa sa mga dakong shipping company, nakapaskin ang pahibaw nga fully booked na ang mga biyahe paingon sa Iligan ug Osamis City suka Disyembre 17 hangtod Disyembre 23. May malit na may advance for 22 and 23 to check if available pa ba. If wala, siguro after Christmas na lang for January na lang uuwi. Matod ni Mary Nol Bulasa, Public Information Officer sa Cebu Port Authority, nga sukad niya itong Disyembre 16. Naka-heightened alert na ang tanang mga pantalan sa Sugbo nunot sa pagdagsa sa mga pasahero nga muli sa ilang tagsa-tagsa ka mga probinsya. May mga help desk nga gimuntar o gipakatap na usab ang mga personnel sa nagkadiyang mga ahensya alang sa uplan Biyahing Ayos Pasko 2022. Sukad Disyembre 16 hangtod Disyembre 18 pa lang mitala na og 92,000 ka mga pasahero ang misulod ug migawas sa pantalan sa dakbayan sa Sugbo. Nag-expect ang CPA nga motala tag more than 1 million passengers by end of Oplan Biyaheng Ayos Pasko 2022. Mas taas kini itandi sa tuig 2020 nga mitala lang og 650,000 ka mga pasahero ug sa tuig 2021 nga may 304,000 ka mga pasahero. Sa tuig 2019 natala ang labing daghang mga pasahero sa tibok buwan sa Disyembre nga miabot sa 2 ka milyon. Wala pa tay reported nga kanang dagsa sa mga pasahero nga wala nakakuha og mga tickets. So sa pagkakaroon wala man tay reported nga stranded passengers. So okay pa, normal pa ang atong sitwasyon, ma'am. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merontina, Balitang Bisdak.